Okay. Iskot na ni siya. Ay! Grabe singot guys. 30 minutes nga workout. So, mga resulta. Kaya ko sa nga nagsamok ko. Ano tagpasingot guys. Grabe naligo singot. Workout 30 minutes ako. Ano good? Sodras balay. Mura ga gym. Feeling nag-gym. Yes, may look yung paminaw ko is. Tayo na sa akong kamera. Uy, ala. Grabing singot ay. Mga singot. Guys. Wala. Nagkuha. Uy. Lami guys pamati ba? Ini nga. Panindutay naglawas ko is. Ang atuang nga. You know na. Wanggets na ta ko is. Kailangan natag mga pasingot. Lami kayong pamati ron. So mga alas 8 na ta nag-start kay daghan patagbuhaton. So mauna nga na late, medyo na late. Niya nagtugway na pugkos ako ang iro diri. Panington jud ta. So 30 minutes to ika 2 days na ron ako nga kuan sa YT ba. So ika 2 days na ron ako. So nice kaayo. Okay. So ari ta diri magtugway ta kan. Murag malibang ning ato ang kuan di ari. So ari siya di ari lapita. Kainan mo. Dira ra. Agas-agas na guys ang atong singot. Singot mo din ha. Hala. Nataguan ani. So nagkalkagens pang atong buhoks. Nya kay makigawas ang ato ang butchokoy dari. So direra lihara ka. Malibang na siya guys. Patay pamahaw guys. Direra ana lang. Naunsa. Patay pamahaw. Nagsigig agas ang ato ang singot din hang dapit ha. Singot pa more. Akong bayabas. Yun. Uy. Libang na diha. Nagsigagas ang atong singot ko iso. Sa muka. Okay. Stop na. Nakuan ko kois. Asa lagi ka? Biskot na. Hani ba nga? Wala, murag nakatunog yung pagtai. What? Kasi tagadag kamera ni kois.